Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa panahon ni Jesus, prestigious kaayo ang mahimong tinunan sa usa ka rabay. Dili tanan makasulod ani nga dungog. Bata pa lang, ang mga lalaki moagi na sa hugot nga pamaagi sa pagkat-on sa Torah o sa balaod sa Dios nga gipadayag kang Moises. Ang maingon ta pinakamaayo ra gyud sa tanang pinakamaayo ang makapadayon. Ang uban kung dili sila makapasar, mubalik sa negosyo sa pamilya, kasagaran sa pagpangisda, sa pag-uma o pamatigayon. Mao kon ang usa ka batan-on mahimong tinunan sa usa ka rabay, dako kayo ni nga kadungganan, dili lang alang kaniya kundi alang usab sa iyang pamilya o sa iyang komunidad. Ang recruitment process sa mga rabay kaniadto student-centered. Pasabot nga ang estudyante mao ang mamili. Mamili siya og rabay nga arang kaniya hitsas sa kaalam, sa disiplina o sa kapasidad nga mosulod sa balaod. Apan sa dihang miabot si Jesus, gibalis ka din niya ang sistema. Siya ang nangita, siya ang mitawag, o siya ang mipili sa iyang mga gustong mahimong mga tinunan ug ang iyang gipili mga ordinaryo nga mga mangingisda. Kini palang daan usa na kadako nga shock sa iyang mga kauban ug sa mga religious communities sa panahon ni Jesus. Sa atong ebanghelyo karon, gipili ni Jesus ang iyang mga tinunan. Dinhi masabtan nato ang kabag-uhan sa mensahe sa ebanghelyo. Ang tawag ni Jesus dili base sa resume o sa diploma, kundi sa kasing-kasing nga andam mosunod. Mao ni ang kahulugan sa ebanghelyo nato kang San Marcos karon. Apan dili lang kini sugilanon sa pagtawag sa unang mga disipulo, kundi sugilanon usab sa pamaagi sa Dios sa pagtawag kanato karon. Unsay makutlo nato karong adlaw sa atong ebanghelyo? Unang punto, ang tawag ni Jesus nagsugod sa paghinulsol o pagtuo sa maayong balita. Sa dihang misugod ang iyang ministeryo, klaro kayo ang mensahe ni Jesus. The time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. Mark 1:15. Natuma na ang takna ug ang gingharian sa Dios duol na paghinulsol ug tuohi ang maayong balita. Ang tawag dili lang pagpasakop sa gingharian sa Dios kundi naglangkod sa pag-usab sa direksyon sa kinabuhi. Ang pulo nga repent mao ang ilang gitawag nga metanoia nga nagpasabot dili lang pagbasol sa sala kundi pag-usab sa hunahuna ug paagi sa panglantaw sa kinabuhi. Pagkatinuod, daghan nato ang ganahan mo sunod kang Hesus. Basta dili lang mausab ang atong mga plano. Apan ang ebanghelyo nag-ingon nga ang pagsunod kang Kristo nagsugod sa pagbiya sa daang mentalidad. Ang paghinulsol mao ang pagbalhin nato gikan sa panghuna-huna nga unsay akong gusto ngadto sa panghuna-huna nga unsay kabubuton sa Dios. Busa ang pangutana, unsa man ang ginatawag sa Dios nga biyaan nato karon? Bisyo ba, kasuko ba, wrong priorities ba? Ang unang lakang sa bukasyon ug misyon mao di ay ang pag-abli pod sa atong kasing-kasing sa mensahe sa gingharian sa Dios. Ang tawag ni Jesus nagsugod sa paghinulsol ug pagtuo sa maayong balita. Duhang punto, ang tawag ni Jesus usa ka personal nga panawagan nga nagkinahanglan hinanaling tubag. Sa daplin sa dagat sa Galilea, simple ra kaayo ang iyang mga pamulong. Follow me and I will make you fishers of men. Mark 1:17. Sunod kamo kanako ug himuon ko kamong mga mangingisda sa mga tao. Walay daghang pasakalye, walay daghang kuskus balungos, walay daghang bulak-bulak. Direct, diretso, sunod kanako. Ang pulo nga, follow me.
Dili lang ni paglakaw kauban ni Hesus, kundili pag-apil sa iyang kinabuhi, sa iyang misyon, sa iyang kapalaran. Ang kahibulungan mao nga ang mga disipulo immediately left their nets. Ilang gibiyaan, diha dadyon ang ilang mga pukot. Ang pukot dili lang gamit sa trabaho kay simbolo sad ni sa ilang security o sa ilang identity. Ang pagsunod kang Hesus kanunay adunay aspeto sa pagbiya. Dili man tanan tawgon sa pagkapari o relihiyosong kinabuhi, apan tanan tawgon sa dili sadyon nga pagsanong. Sahay, ang pukot nato mao ang kahadlok nga mubiya sa atong mga naandang mga buhat, mubiya sa atong mga naandan nga mga sala. Ug mao na ang nagpugong sa atong pagtubo ug naghatag nato og kalisod sa pagtugyan sa atong kaugalingon. Ang maayong balita karong adlaw mao nga kung biyaan nato ang pukot alang kang Kristo, dili kita biyaan sa Dios. Ang iyang saad mao ang bag-ong pagkatao, new identity. Ug ang Dios mismo ang atong mahimong seguridad. God will become our security. Ang tawag ni Hesus usa ka personal nga panawagan nga nagkinahanglan hinanaling tubag. Story time. Kuya kaadyo ning kasinatian sa Avenido siblings. Tulo ka magsuon nga gitawag sa Dios sa pagkapari. Tulo ka talagsaon nga panghitabo diha sa usa ka pamilya. Si Jesse, Gestoni o Gerson Avenido na ordinahan dungan isip mga pare niadtong September 8, 2021 sa St. Augustine Metropolitan Cathedral sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Ang ulang ordinasyon dili lang personal kundi bunga sa usa ka pamilya nga andam mosanong sa tawag sa Dios. Bisan pa sa daghan siguro gyud nila nga mga sakripisyo nga gibuhat. Sa ilang istorya makita nato nga ang bukasyon grasya jud sa Dios. Sama sa unang mga disipulo, ang Avenido siblings mitubag ug sila gigrasyahan sa Ginoo diha sa ilang bukasyon. Ug karon padayon silang nakigbisog isip mga pari ni Kristo. Ato silang iapil sa atong mga pag-ampo, lakip na ang mga taong ilang giserbisyuan, ang mga taong ilang giampo. Ug ato sa iapil ang mga taong nag-discern pa in taon sa ilang bukasyon. Mga igsuon, mga anak sa Dios, maningkamot ta nga makahimo ta og culture of vocation. Sama sa pamilya sa Avenido siblings, mahimo kita untang instrumento sa Dios, pinaagi diya sa atong mga pagdasig, pinaagi usab sa atong mga pag-ampo. Ang simbahan nagkinahanglan karon og mga tawo nga andam in taon nga motubag og mga komunidad pod, mga communities nga andam mosuporta. Ang Dios nga milakaw sa dalan sa Galilea, mao gihapon ang Dios nga milakaw sa atong kadalanan karon. Hinaot nga sama kang Pedro, kang Andres, Santiago, Juan, makabaton ta og kasing-kasing nga andam mobiya sa pukot ug mosunod. Kay kung mosunod ta kang Kristo, dili lang ta makakaplag og bag-ong buluhaton, kundi makakaplag pud ta sa tinuod nga kahulugan sa atong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.